Na ako'y sundo. Ako'y sundo. Tara sa unahan. Ay! Isundo. Nara akong sundo. Nara akong sundo. Nara akong sundo dahil. Doon dito na oh. Ay! Asa? Tara pink. Birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Naniyak na. Sige na rin. Sa! Nakunan na dyan. Mukrajun mo ba? Ako din ako sa birthday. Imot eh. Teka ganun, no? Ayan di kay nanay mong buhok. Buhay nanay nanay ka. Ginang ko siya. Ang yan kay ka. Pagupit ang hindi ko. Pagupit ang isking kape ba niya? Slice na ang celebrant siyahang cake. Happy birthday! Hindi ko happy. Pasalamat na lang kay ka balag. New Year February man. Uy, nindot ang February. February man good ba? Nindot na to. Di ba kanas ang Chinese New Year? Ay, karon? February 17. 16. 17.